Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. So nata karon sa garden, nagbisita ta, then atong manglimpyo na punta karon, atong buhaton, panglimpyohan nato ning atong mga balatong nara. O dagko na pud ang uban, nakapalibot ni siya mga kaigsuonan sa garden nato. Dagko na pud ang tambok na pud ang atong kuan, ang ato ang talong o ang atong okra dito sa kilid. Salamat sa Ginoo sa iyong pagkamaayo. Yan kaning atong pipino, atong una, ato ano pud ni siyang, ato ano pud ning ilisan. Yan kini ang ato ang palaya. Yung isa ka pipino na to mga igsuon ara dire. Amo ni labong na pud siya din. Alugbati dito sa kilid. Alugbati na to kana dire. Limpyuhanan na po na siya mga igsuon kaning plat. Kung buhaton karon manglimpyo ta. Gayon ako bago na ako mumpakiton sa kuan atong ampalaya nga kaigsuonan. Mo ni ang ano to, o daghan kayo ang bunga paingon didto. Mga kaigsuonan dughan kayo nagabitay nga mga plastic. Si Bardedon dito. Bardedon okay ka diha? Oo. Buni atong kuan ato ang talong. Nindot salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Kuan na jud siya kayo. Tambok na jud siya kayo. So padayon ta karon nga magpanglimpyo ani. Ito hinaot nga kuan sa gihapon ang Ginoo magapadayon sa pagpanalangin sa atong mga tanom. Nagtuota nga watay mahimo kung wala ang tabang sa Ginoo. So mura gid siya og kuan. Mura siya og dili okra tong naagdo sa kilid. Labong kayo pod. So tungod ni sa panalangin sa Ginoo mga kaigsuonan. So pakadayon tang makigbisog sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Itong i-enjoy lang ang ato ang pagserbisyo sa Ginoo. Ako padayon tang sulod ta sa mga talong. Ano siya mga kaigsuonan ngayon dito. So kinahanglan ba ta ni mag-pruning kana ay mga bunga na niya. Daghan ng bunga niya. Ngayon dito. Daghan gini siya mga igsuon. Tambok pod niya ang okra. Ang palibot ani niya natay tanom nga balatong. Tara. Muna ang atong buhaton karon. Ato aning luan ng mga balatong atong tanom. Ngayon dito mga igsuonan. Ilang taon po na po apod tayo gitanom aning kapayas na nabuhi na daing uban. Nanay kapayas na ito nabuhi ba doon? Ano mga igsuon, apoy kapayas na ito nabuhi. Nanay kapayas na ito nabuhi po. Ito aning ugsukan niya na maka tabang og dugang kadasig sa ato. Daghan na gid labong kaayo. Labong kayong okra. Salamat sa Ginoo. Tambok po kaya nga ito po ang atong balatong. Daghan gid ay daghang nabuhi sa atong kuan. Atong mga tanom. Napod tay kapayas din, napod tay sili. Mix na tong tanom diri mga igsuon na tay sili. Dayon nagpambunga na dayo. Kapit man nalukat. Buk mo kay mga yuta ang igsuon. Pambalatong naay gay nanurok ani sa atong kuan.
Papayas. Plato nga to. Muna ang palibot mga isuon sa atong mga tanom. So, dit lang pong ko palahin ninyo kung sa atong mga inabuhat diri sa garden. Ang bigta kanunay dalay ko ng Dios sa tanang panahon.